So ang question mga par, nga mo okay ba ang pamilyang Duterte kay iyahan na biyang gipada sa dahig si former President Duterte. So diha rang laay ana mga par kung mo okay ba si pamilyang Duterte. What's up og mayong adlaw kanatong tanan ug ilabi na gyud sa mga supporters nako ug sa ako mga subscribers ug sa ako mga viewers nga padayong nagsuporta sa atong channel. And daghan kayong salamat ninyo mga par ug sa ako mga viewers nga wala pa nakasubscribe. Palihog lang kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video. So now mga par, update ni BBM mga par kay si BBM gusto na gyud makig peace. Gusto na gyud nga makiguli sa maayong kabubuton sa pamilyang Duterte mga par. Pero dili ta sure mga par kung kani iyang plano or tinud-anay ba na iyang plano or sincero ba siya na or gibuhat ba ni BBM nga gusto na lang makigpeace sa pamilyang Duterte kay nakita siguro ni BBM mga par nga wala siya daganan sa pamilyang Duterte kay medyo mas daghan ang nagsuporta sa mga Duterte mga par, ilabi na gyud ni Tatay Digong kaysa niaging pinili ay mga par ang mga senador nga gipang-endorse ni BBM. Puros yun nangapildi mga par. So ang gipang-endorse ni Tatay Digong kasagaran yun naglapos yun sila. Ug ang gi-endorse po ni Inday Sara nga gikan sa alyansa mga par nga si Camille Villar o si Amy Marcos gikan man na sila sa alyansa mga par. Unya paminaw nila nga to sa alyansa kay medyo daghan man ang nasuko. So gigamit nila ang ilang utok. Nitapon sila sa pamilyang Duterte mga par og dito na sila nagsuportar og wala masayang mga par ang ilang pagbalhin o pagsuporta sa pamilyang Duterte kay nakadaog man gyud sila. Pero ang question mga par kung mo okay ba ang pamilyang Duterte kay iyan na biyang gipada si Duterte sa dahig. So ang question mga par nga mo okay ba ang pamilyang Duterte kay iyahan na biyang gipada sa dahig si former President Duterte. So diha rang laay ana mga par kung mo okay ba si pamilyang Duterte. Or technique lang niya mga par kay basin og nahadlok siya mga par nga siya hinuon ang mapa-impeach kay daghan ra ba ang senador nga pabor sa pamilyang Duterte. And ang sa pamilyang BBM medyo gamay ra biya mga par. So basin technique na po din niya nga makigsuod og balik sa pamilyang Duterte para dili dayon ang gipile niya nga impeachment. So mo nay angay batayanan diha mga par sa pamilyang Duterte kung basin og nang scam na po ni or basing budol na po ni ang mahitabo niya mga par. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta and palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.